tayo sa sa Old Airport. Wow, ang gaganda ng display ni Padre. Kay Father Ora ito. Oh. Wala si Ate Celine. Ay, andito yata. Ayan, si Ate Celine. Ay, hindi. Hindi siya. Hindi siya yan. Ay, hindi pala. Oh. si Nang String. Hello, Nang String. What is there to see? Oh my God. Andun yung suki namin. Andito mga suki natin. Ang gaganda ng mga tanim. Ang gaganda. Hindi yata tayo nakilala ng String. Hindi. At saka iba itong sasakyan natin eh. Ang alam niya yung pick up eh. Ay, hindi tayo nakilala. Hala. Ayan. Ang suki ko rin na isa. Anong meron dyan? Daming flowers dito. Grabe. Ang gaganda. Wow, mga pots. Mga nagagarden dyan, mga plantitos. Nandito tayo sa Old Airport ha. Ang dami dito makikita na yung mga pangangailangan natin sa garden natin. Yung mga media, yung mga fertilizer, yung mga pots, mga plants, magkakaiba-iba. Ayan, dito. At itatanong ko kung meron siyang bunot. Teka. Hala! Busy na pud ka? Nagpropagate ka? Ala, giyang tabako, dako na kaayo. Hapit na mo lugnas. Nagpropagate siya, daghan nga kuan. Ansa natitawa ani? Tawag ani? Foxtail. Ha? Foxtail. Foxtail, oh. Napod siya kuan, oh. Fern. Daghan siya fern. Ang dami, ang gaganda. Napa kay kuan? Bunot. Hala. Maling gapon. Nye, wala pala. Wala nang bunot. Bunot ang ginanglan? Moy akong gikinahanglan. Wala, la para man anang paraiso berde nimo oy. Naunsa naman na. Gayang. Ala, ang laki. Ang lapad. Malaki rin yung sa atin pero hindi lumapad. Ito, baligyan na siguro to. Oo, baligya ba? Mano, dili ba di ay? Dalawa, oh. Isa. Ay, ito yung variegated. Oo. Nag-cut na. Opo. Wa pa di ay? Karon lang kita akong gihuwat mo mga kuan. Lubukad. Oo. Ito yung namalaki ng itong ano niya. Alin? Sana do? Nalalay naman yung mga dahon niya ngayon. Nag-yellow. Kay wa man ako na painit eh, karon akong panitan mo. Na-overwater yata. Na-overalaga. Kaya mainitan. Na-overalaga niya. Eh, nabaguhan siya kay gigawas ako sa net, balain ang net nga green. Black karon ta. Ito, may siya. May bilapon. Papayo. Mas maayo tong black. Nahalin akong papay na ko. Nahalin di ay. Karon pag-ikar Ah. Oh, tagpila man ang papay nga na? 3,000. 3,000 ang papay. Sino tong nangita? Halo? Mahal, gapon. Lulahin na. Hoy, ang gaganda ng mga tanim niya. Ah. Black cardinal yun. Oh. Unsa man ipos Campus Portuanom ni? Amnyo ni? Kani ba? Lahi lagi ni. Unsa man ni? Kani? Kuan. Sa man ni? Tenway yan, tenway. Ha? Tenway. Anong kamre? Tenway ba? Unsa nga na ni? Dili humalumay na? Dili po humalumay na no. Unsa man ni? Kauban na siya sa Antorium dili pod. dili. Dili pod no. Kaya ngiyang stem ang nagwonder ko kay nganong balahiboon. Murag sa batingan na lang niya. unsa may gan? Sa gud ni. Ana man di ka bargeted diri oh. Mo ni ang mother diha. Mo di ni mother mo di ni gikuhaan. Pagikat. Mo di ni gikuhaan. Saha pa ni siya. Kuan ginsa lagi dayon. Dali ara no? Ay, nakuhaan na ako isa. Dali ara oy. Sa may nga nana. Ha? Saha ba nila? Saha? Asa may nga lagi? Red.
Cherry Heart, Black Cardinal, and then this one is Red Cardinal. Yan. Red Cardinal. Ambot unsa ni? Macaulay ba ni? Ano, makalibog man. Red Sun man tingali ni. Oh, red sun na ka Red Sun. Super red kuno po na. Super Red. Oo, bitaw. Super Red ni isa. Kadto Red Sun. Nagkamang kong klase. Unya mo ni ang Native nga unsa man ni? red cardinal. Ay, Red Cardinal ni. Siya man yung baliti. Red Cardinal. Ang klaseng baliti oh. Ha? Baliti ito. Nabonsay man god. Mangana. Oh, lagi. Lagi nga na siya baliti. Nabonsay naman god mo nang gagmatoy. Oh. Sa pana sige Oh, nice kaayo. O man sila bunot. Sa ba na oy? Ano mo may bunot. Wala doon sa taga-kulay. Meron pa tayong isang suki dito. Si Ma'am Dara. Let's visit. Ay, ano tong mga display niya? Kakaiba. Unsa man eh? Golden. Unsa ni siya? Ay, good afternoon. Wow, di apa gihapon nagiyang kay mitong bonsai. Asa ko ma'am? Ayan. Na ako'y nakitaan online, ma'am. Katong bigunya ni mo saan naman to? Isa ka pikon niya. Bigunya. Makulata. Oh. Tuwa dito akong gibilin. Asa dito spikas? Ilet tilitay Ah. ako. Tuwa di dito. Cute pa. Ala, nice man kayo. Nagbuwag-buwag din imong buwak no. Umom kay apil man po ko nila dito. Oh. Si LA. Ano daghana oh. Sus nice kaayo yung mga nadaghan lagi imong tanom ron. Sige, pampropa ma'am. Nadaghan oy. Nice kaayo. Sige, pampropa ma'am. Kat. Oh, sige kat. Maupod mi bitaw. Kaya ron lang makarecover atong nawa kang kuan, kang udet. Sige mi kat, kaya ron lang madaghan. Kaysa una daghan niya daghan mga namatay. Dagan na matay gid ang pagodat. Daghan. Kina. Oo, bagdang magpapayat to. Sayang kaayo kay mga mamahalon ra ba? Golden milyon na pong ko, nakakita na ko di ara. Kamamdara, diri ra sa Old Airport. Kani ma'am, unsa man ni? Asa ma'am. White Princess? White princess. Ano yung apod? Hala, mga gwapa ang mga tanom ni Ma'am Dara. Let's come here and visit her garden here and at the Old Airport. At ang gaganda ng makikita at matunghayan, may gulay. Ala, my God, ang ganda ng golden pungko niya. Wow. Oh, grabe. Dughana, di siya golden, oy. Napod, mga, sana? Toxtalium. Ha? Toxtalium. Kani ba? Kanin yellow? Katong toxtalium mo siya. Ha? Or pillow, kanang pillow. Golden pillow. Golden? Pillow nga umrag unlan. Ah, mo ba? Mm. Ala, karon ako nakadungog, ma'am. Murag na. Golden pillow? Mm. Ala, gwapaha man na, oy. Gi-import na ni mo, ma'am? Gikag Thailand? Lokal ni siya, ma'am. Ah, lokal? Mm. Ang ganda. Golden pillow. Daghan agong tanom, oy. Oh my God. Pagpila man ni ma'am, o gibaligya, galing na interested. Pwede na, 2.5, ma'am. 2.5 daw. Golden milyona pungko. Ayan. Anya unsa man pud ni? Kani, lahi pud. Kuan na, ma'am. Red Moon. Red Moon ba din ni? Wa man lagi siya. Wala siya ning Sa stock na lang tamutan na aw. lang. Oo, kay wa man siya mag-half. Wala siya nag-half pa. Oo. May gulay. Pero yung kuan lang kayo siya sa adlaw. Oo. May Angela din si ma'am. Ito oh. Ayan. Ha? Solidad. Soledad. Mga kuan. Na? Lopod. Soledad? Oo. Ano man na? Reg same reg po siya sa Angela pero lahi siya kuan. Lahi ni? Angela na.
Angela lagi. Oo. Unsay Soledad? Murag gaana ra pud siya. Kay giring-giring. Ah, lahi ni siya kuan, shape. Pero parehas raman mo. Oh, kuara na siya. Ang Angela gitupunay ka ng murag parehas og Angela bang ang name niya is Soledad. Katong wala ingon ani. Murag gaana ra siya. Ah, oo, wala ning gaing ani. Pero amo ingani pod. Angela. Oh. Murag dili mag-cross. Kani, ma'am, kakuan ka ni sa ID, ma'am. Wala ko kakuan. Unsa man ni? Wala ko kakuan, ma'am. Ha? Wala ko ba sa ID ani? Alam sa may ID ani? Ha? Iyarang stock is flat. Oh, flat lagi. Flat siya and then Oh. flat Green na siya nga po. nag letter D ang shape and then ang Dahon is- leaves just like Orlando pero white ang kanyang kuan. Dili po siya ang Orlando is. Ala dili pud ni Orlando dili gyud. Daghan kong pangutan-an ana sa ID ani. Ala daghana man kag very strange na plant, ma'am. Ala, Collection lahi ini yang collection oy. Karon ako nakakita. Ala ka. Ang gaganda naman ng mga collection ni Ma'am Dara. Oh, naapod siya Mami ba ni? Sa man ni? Mami. Nya ka ni. Naapod siya. Sleeping. Ala daghana siya tanom. Pero kada adlaw ka diri, ma'am. Kada hapon, ma'am. Kada hapon unsa man ni day ni? Golden tree. Ah, pang landscape no? Na siya, oh. Agka ni Mm. di ara ag golden. Ay ag snowdrift. Oh, snow tree. Here is the snowdrift, guys. Ang ganda ng leaf niya doon no. Wow, nagpink-pink man ang iyang skeleton. Hala, nice man kaayo. Agi mong pero ma'am oh, dako na. Ha? Unsa na ko na, ma'am. Oh, padako Katayon na. kay para- Nasdilian ako kay bisan gitaguan. Bisan gitaguan. Ha? Ani, ma'am. Sama ni? Mga kuan. Trio BI? Unsa na? Lahi siya, murag silver. Wako pa Metallic, kuan. unsa silver lagi siya. Lahi siya, ma'am. Lahi ka. Ano? Sige, kutkuton lagi. Nahong Na, gikot-kot na. Trapuhin nag-ahos, ma'am. Ay, dili ahos direkta. Spray. Kana ako nga na ara ko kanang mga dahon na ron dili paakan og kuan. Kanang ahos tagtaron og pino, ibabad sa garapa og 24 hours. Nya kanayang tubig mo ikuan gud nimo sa Spray. trapo. Oh, dili, trapuhan nimo. Oh. May ako ambot lang ha. May akong gamit. Di man gud sila mga ngaig baho bitaw sa ahos. Ayan oh, sa mga nanginanglan o kuan. Collection dali na mo dire oh. Naay daghan oh. Oh, kinara mo bagot-bot di ko mo maligya. Dire mo ang tindahan. Oh. Oh, diara. Diara ha. Ari mo mamalit. Ma'am, nagawin kung asa mo ng mga talong ni Ma'am. Uy, hindi mo siya mamaligya. Gahuwat siya kung mo-post kang for sale. Ambot Kasi oy. nag-propa mo sa yung gipropa. Lara yung salag pangutana yung kung paghuwat mo, ana na ganahan ko mo maligya. Pag-uwat mo daw ba? Kani mag-propa kung sale guni. Ano naman siya nag-sale? Nara sila pangulit. Makukulit ra ba? Sus Ginoo ko. Ngano ko nung magpropa? Ngano bawal? Oh my God. Rabbit ni mo. Oh, yung rabbit tracks. Oh, dami. Oh, napungpong na. Yapod, oh. Duck feet. Tag akong nga ni gipatay gihapon sa kuan dako ra ba to? Sayang. Ang patay pud sa typhoon. Daghan nang hindi wa mo balik, wa na mamalik nako. Daghan pa siya propa oh. Ipakita na nako tanan. Oh, ayan ha. Ayan. Ang dami. Dito kayo bibili sa Old Airport ng Tagbilaran City kay Ma'am Dara. Dara, nandito ang number niya. Wait lang, ipapakita ko. Wait lang ha. Punta tayo dito. May number ito eh. Ayan oh.
Cheddar plants. Cheche and Dara plants. Old Airport, Tagbilaran City. Ayan ang number. Kontakin nyo lang pag may gusto kayo. Okay? Ayan ha. Okay lang din ang presyo at saka madali lang siyang kausapin. Sa mga presyohan. Yan. Discount, discount. Ang gaganda. Kasi, oh. Ano sa manimang bakit? Ano maning na may White pink pink. princess, ma'am, nga ning kuan na siya. Mo pink na siya, ma'am. Basta mo mature na. Basta mo, ang white princess mo pink na siya, ma'am. Wala. Yeah. Pink o white. Kuyawa man eh. White princess na siya. Wala. Katingad ano eh. White and pink. Kani po oh. Pink princess oh. Wala. Nagkan kaayo diri oh. Ala. Baligya po ng tycoons ni mo ma'am. Oh, ma'am. Pila na? 4. Ayan oh. 4 kayo. Ang ganda. Ang dami ng leaves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 leaves. Oh wow. Very nice. Kani albony no nga nag-revert oh. Ala, parehas ako nag-revert. Nag-revert lagi. Nag-revert tanan. Tanan gid. Mahal ra ba kaayo palit na mo sagna. Nakasad lagi. Ayan, naipakita ko na. Tara ba ko ni Ma'am Dara sa iyang pesto? Oita. Ay, hala namutol siya. Saba daw. Kay daghan kayo nagkuha na ni. Ala, saba daw pero naka-video. Saba daw pero naka-video. Oh my god. Wa pa? Dito siya i-cut appeal ng kuan. Kato di akong ipang-cut kanina. Mo bitaw ni nanay kuan na puno na. Nanay roots ni. Kanang mother na po na siya ikuan. Kanang original roots ba? Original nga ni. Oo. Ayan, nakabili na naman tayo guys ng white princess pero nakakaduda bakit white pink naman ang variegation. Tapos ito naman yung makulata kasi wala si Sir saan natin nga natong namaligyan Begonia. Sir Eliasar. Yes, sir. Awa siya makulata. Nakapalit ko 25 pots niya pero wala siyang ana. Thank you kayo mama. Nakabili na naman tayo ng unfall. Ala na 3 pots. Sabi ko promise ko hindi ako bibili. Look at that. Paano hindi ka makabili niyan? Ang gaganda ng mga tanim. Kaya punta na kayo. Nako, ang daming magaganda dito. Lahat ng mga red sun, red cardinal, super red, nandiyan na lahat, red cherry, ewan ko kung ano naman nandiyan. Andito na lahat. Unfall, variegated, white princess na may pink. Ayan. So, bao ani, nakapalit man pud tingali tog variegated babsi. Nagbitbit ako ng sa aking mga binili kay Ma'am Dara. Siya naman ay nakabili dito ng variegated. Binigay pala ni Ma'am Yoni. Wow, ang ganda naman ng babsi mo. Oh, ang cute. Ganda. Thank you, Ma'am. Sana Ma'am, si Ma'am Yoni. Tay sa akin na pa ko'y 1 pot dito nga gamay ka Ma'am Dara. To bit-bit na siya sa iyang na hangyo dito nga kuan babsi. Thank you, Ma'am. You make us so naraging ako. Ayaw ko na isulti pero naka-video. Nagsaba. Oh my God. Alaka. Nakulata na ko. Okay. Thank you Ma'am Dara ha. Mga suki na mong mga butan kasabot sila sa mga feeling sa plantitas. White nga na pink. Ha? Wonderful. White nga na pink. Thank you so much. Thank you. Di lagi katig display sa kuan. Di katig. Wa diha gang daga di ko mo kuan. Ay dili ka mo apil-apil. O kanta. Ay sus. Ay man silang Dara kay wa may mga lingaw. Mao. Lingaw kayo si Ma'am Dara siyang mga tanom. Thank you Ma'am Dara. Thank you. Bye-bye ha. Bye-bye. Let's go. Yun, itatanong natin kung meron. Parang wala. Wala. Pating mix na yung 3-in-1 ito. Pati mix, ma'am. Hindi
Bunot ang gusto ko. Hello, ma'am! Ay, ikaw man din. Namoy bunot? Saman? Tarunon pa to sa mua. Ato as inyo pa. Pwede ka na pila ka sa ako man. Pila na pagtagda. Tagpilay sa ako. 150 man pinakita ako man sa puno ka. Ah, duhara ako. Puhon ha, balikan ako dire. Sa ako ani mo. Ano sa balita ron? Mga... Ay kada doon ako. Mga- Mas kapon dadon. Oh, masapon. Dadon ako. Ah. Kanang mga alas. Si Ma'am Nerner, oh, para makilala nyo. May garden siya maganda, oh. Kanang ma'am. Ha? Ang anak kay trabaho prinsipyo nagulit na lang. Ah, oo. Hapon paro. Oo. Ah, okay ra. Okay ra, okay ra. Hapon ra pud may makaatubang og ari, oh. Lahi lagi dahon. Silver tostos. Silver tostos? Yes. Ala, karon ako nakadungog tostos. Mo man gigingon sa Ah, tostos. Sa Davao? Tagpila man po na ngayon, ah. 100 na siya ma'am. 100 daw. Tostos. Ala, tostos. Pastilan yung mga tostos. Mahal po yung tostos.